Kudaan ba ni boy? Medyo init na. Init na noon. Ay, boy. Naku na ang plano. Magkuha na yun, pustahan na. Oh, Pustahan sabay na na yun. basta anay, nadua. Lumba, langoy. Oh, Okay, hindi to ta, ge. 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 Bila Arit basta. na magsukad niya. Ang finish line na dito. Itong... Mapakita na itong finish line ulit. Sa amin na ako pagsaka. Nga magliit gamay, may kay kutaw. Manidaw na. Oh, mali daw, bisag dili video daw. Ano mo sasagaw mo tabay eh nga. Gusto mo kay bay? Dali mo bay. Atay, suga. Dali po sabay. Okay. Ah. Asam ka suwang? Suwang. Nawag tayo. Suwang! Suwang. Ah! Nya, asa man? Saman, ato sugat. Basta mo ni kasado ha. Oh. Gikan mo ni dari kuan. Starting. Ari dari starting ha. Nya mo tuyok adto. Tuyok adto, tuyok. Ah, ya. Ito katong sanina nga puti. Kana, sanina nga puti mo na yung finish line. Easy ra na. Saman. Deal or no deal? Dil. Kayo. Easy ra. Sugda na to. Tuk ra ko eh. Trigo ah. Trigo. 1, 2, 3, Go. go! Look at this dude. Yung balang sound. Patay ko na. Ay, balik ko rin. Patay, abot terus dulu. Mau usaha balik, bahala bro. Ini. Ayo, keselap baut, baut. Nasib tinadangon kita. Ah, ayo gabung. Yay, kelayu panila. Hirang malabu. Sinapit lembut. Tay. Gamay lagi kuwang. Hapit tas na mabot. Uy! Ay sigo na una. Wa ka bantay Oh, nga. para tulon na tayo. Bo. Tulo lang ta mo. Asa si. Isuwa Asa sa man rin. Ito ko balik ko dito ko na. Asa Kasi sumay? nalumos tong likod. Kasi nalumos to. Kasi nalumos tayo. Tara. Nih, arang-arang kinang langoy ay. Namalik ko mga buwang. Nagtuko siguro mo po kukuntong ay.
Sabay. Tara, karon pa sila nung to. Ako na sa'yo, boy. Ano ba? Patay ko sa dali. Kauban na to na to. Patay, hindi mo patao. Irang malabo, oh. Hindi sila kumpao. Ang flag in town. Ah. Bay! Asa man mo, oy! Bay! Asa man mo? Ano na punta ka dira? Puna mga bay! Winner! 21-21 champion! Bay, dito ba? Bay. Daog ko, winner! 150 pakus! 150 pakus! 150 pakus! Sus, luuyan hindi, oy! Bay, lupad ka ba? Kagiway nga. Kusa ka. Kadri ka napit ka nakuha niyang Huwag mo kita sa kuha! Huwag mo kita sa kuha! Dili ko agi, oh! Sa ilaw mo rin mo kumantay! Di kami ka, pamitin natin yung diin! Di ko agi ilaw! Ilaw sa bus! Ako kay plan man dahil. Daugan sa. Daugan sa mga ka-James Hope. Sis, welcome to our new video from James Hope TV! It's time to shout out now. Shout out. Shout out kay San Juan! San Juan na ba rin, guys? San Juan na rin guys. So, shout out na kang Jerry Salas TV o kang Giancarlo Cañete. O shout out na kang Melodina Idanyog, Villa Carlos and family. O kang Winjay Pitogo, kang Totske Gibarax, o kang Elvis Spiritus. Pirmi na siya tanaw sa among mga videos. So, what's up, guys? Hindi namin magdugay. Dili na may magdugay. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell below. Para. O, pa-shoutout ko guys, comment lang kaya magpili namin 15 ka mo. Oh. See. So guys, Sugay. oh! Dili na magdugay. Oh, bye-bye. Hindi ako magasagka. Ano natin, Tibig? So what's up guys? Nangamunggay. Nangamunggay yan lang. Lah. Lagi Say kami nasada. Laging kiri. Welcome to my guys. Ano ba?